Mga una ta mga day, sa ato ang pamahaw karong buntaga, lunlong ulotanon kalabasa ang string beans with piniritong isda and piniritong bulad. Hello mga day! Welcome sa atong cooking session. Kauban lang gihapon, syempre, ang atong nag-inusarang Master Chef Cook, Mother Evelyn from Singapore 10 Stars Hotel, Singapore, kay siging pobre nga mong sudan. Mao kini ang ato mga ulutanon karon mga day para sa ato ang pamahaw, espesyal nga padulong paniud to kay mudto nang nakamata ang inyong Disney princess nga murag si Fiona. Unya dapat ang inyong display sa inyong nga mga ulutanon tapat guna dire sa imuha nga pumpy nga dirty brown nga gihuluman nag duha ka semana wa na pag-asa nga muputi ang bilahan. O nato mga panakot mga day, aduna tay sibuyas, aduna tay ahos, o aduna tay luya. Ang request po sa inyong Disney princess, maulang sad ni siya day. Kalabasa with string beans. Dahil atong tubig nga usa ka pitsil giandam na nato na. Kabalo ka day nganong espesyal ning ang mga pitsil. Syempre wala mo kabalo tog anan kamo. Mauri na sa pitsil nga operada. So siya lang among pitsil day kay operada. Cesarean ni siya day pero natahi na gyud day. Muna siya ay magpamatuod nga dato gyud ming pamilya ha. Kay kaya namang paoperahan og cesarean pitsil pa lamang. Sa mauna ang atong pagpangandam sa atong breakfast karong buntaga mga day. So di ata karon mga day live ta karon diri sa atong literal nga dirty kitchen. Ang pinaka-dirty nga kusina sa tibuok kalibutan. Walay mo reklamo kay amo ning balay kami mo magbuot. Sa mga hilabtanon og marites nga sigig pang hilabot sa amo nga payag. Shut up your mouth. So atong unang buhaton mga day, painito nato ang kalaha. Gamit ang mga sugnod nga haligi sa among balay, ato nang ilunod ang mga panakot. Mga panakot nga atong gibutangan og mantika sama sa sibuyas, ahos og luya. Mupalayo tag magamay kay mapiskan ta day, musamota og dili ka gwapa. Dapat ingon ana ang forma sa inyong Master Chef Cook. Ang cleavage abot na sa abdo. Dapat sexy kang nagluto para dili ka mahiban ang niagi na kagpanganak o kaupat. Ato sang gisalon ang atuang nga kalabasa kauban sa string beans. Ato na pataod-tauran samtang ang kalayo atong pakusgan. Iduso lang ang kalayo kung ganahan ka nga mukusog ang kalayo. Kay naabo ang tumoy ni ana. Kinahanglang na ay shield ang imuha nga dapugan. Kay para dili makitaan sa mga silingan ang inyong sudan nga lunlon kalabasa. Walay subak. Kay wa pa na ilisi ang chiki nga 20,000. Siyempre atong kuhaon ang atong nga taklob. Kay dili man na siya maluto in tawon day kung dili na mo takluban. The evaporation is the reason to cook our ginisal nga ulutanon. So kinahanglang magpaaso ka day, magpalina ka day para mawala ng mga daotang espiritu diya sa imong kalawasan. Musandig lang ka because like mother, like daughter, we live in one house together. Takluban dayon nimo na day. Kay kung dili na nimo takluban, makasimhot ang silingan. Unya wa pa man sila nakaluto og paniud to para sa ilang sudan. Mangayo niya na diri sa amo ada. Ang volume sa kalayo depende na sa imong sugnod. Kung ganahan kag kusog, iduso. Kung ganahan kag hinay ang kalayo, iatras gamay ang sugnod. Ay nako mga day. Kung ganahan kag mas kusog pag yun ka isa nga tanan mga day. Do gangi og daghan kay sugnod. Nganong dugay-dugayon man nga, maura mga kong timplahan ni. Ang ato nga Master Chef Cook, mao ni pinaka-safe nga chef cook sa tibuok kalibutan. Tanawa ang iyang outfit. Iyang gidala ang banner sa DPWH. Iyang gibit-bit ang pedestrian lane. Ingon na kabagsik ang ato nga Master Chef Cook because she believes in the saying, safety first. Aso kay mga day. Ari ko mamatay sa among kusina labag ka aso. Mura kang masapokate. Pero syempre naanad nami kay poverty begins at home. Baling aso ha mga day. Atong i-mix-mix ang ato ang mga ulutanon. Bubuan dayon sa atong pitsil
nga bagong niagi og cesarean. Kay lagi walay bagong ikapalit na pitsil, amo na lamang gitapakan og epoxy. Pero timingon lang yun mo ang pagbutang sa tubig day ha. Dili pasulabian og daghan ang tubig nga isagol sa atong ulutanon kay basig mahimo nag floating restaurant. Mulutaw ang ato ang mga ulutanon. Takloban og balik. Kana. Muna inyong buhaton mga day ha. Pilay edad sa imong mama. Dili ko ganahan nga motugan sa edad sa akong mama. Ang edad sa akong mama day, medyo may pagkabastos. O makatagna mo, swerte mo. O, ang edad sa akong mama medyo may pagkabastos. Bali-balihon ni mo. Mauray resulta sa kalkyo. Ato nang isunod ang atong secret ingredients. Ang atong gamiton karon, Mamacitas soy sauce. Mao kanay magdalag kalami sa ato nga Sauce. ha? Oyster sauce. Ay mauna na basta na sauce. Mao ni gamiton nato day ang oyster sauce para mas mulami ang timplada sa atong ulutanon. Dapat half cook lang gyud kung mag-utan mo og kalabasa og string beans. Walay subak, very organic, very authentic. Hapit nang maluto. Tugsokon ra nimo ng kalabasa day kay kung mahumok na kaayo, wala na po nailami. Kinahanglang mo kaon mo kalabasa kay pangpalinaw ng mata, ilabi na sa inyong mga silingan nga pirting hilab kanuna. Tagai og kalabasa. Mga CCTV nga silingan, mga buhi sila. Kinahanglang atong pugan ang atong Mamacitas oyster sauce. Wa jud tay ibilin sa ato nga sachet. Ang buhaton pag yun nato ana kay pobre man ta, ang sachet sudlan og tubig, imong ayuhon og lugo. Lokon gyud og ayo. So kanang atong luwag, atong gamiton sa pagtilaw, kung nalami na magyud og na-balance na ba ang timplada. So pag human nimo og tilaw sa imong luwag, ibalik na nimo og hulom sa kalaha. Kay maog yun na siya magdala og lami kay nga timplada. Ang laway sa imong mama. Ay, naku mga day. Woo! Isaon na lang ng pobre taday. Ato na pong ibuubo ang atong magic sarap. Sponsored by Master Chef Cook Singapore 10 Stars Hotel. O siyempre butang atong asin. 5 ka kumkum nga asin. Ipakaon pa ni dili. Makakaon kag ulutanon day pero sagol hikog ning kalakihan ni. Mao man gyud day. Ingon ani maguta mga pobre day. Kung dili asgad atong gikaon, tamis ka isa nga tanan. Bahala na si Batman. Ay nako. Imo na pong usbon og tilaw. Kana. Daing ibalik ang luwag sa kalaha. Mas daghang laway nga masagol, mas mulami ang timplada. Mao nay birada di abadi. Ato sa ang takloban og usog mga day para mo evaporate ang tanang ingredients og ma-mix good siya perfectly. Pag abri na to anag usob, mauna guna siya. Luto na, ready na ang atong pamahaw mga day. Dali ra kaayong naupos ang among sugnod. Mo po ni nakakalas kung mogamit kag dapog. Daling maupos ang imong sugnod. Unya kinahanglang imo nang tayhop-tayhupan, man ayaw mo katingala nganong ako akong mama ang among mga ilong pirting lisngaga. Kay kada magluto mi, kusog kay mo bulhot. Kusog kaayo mi mo bulhot sa dapugan. Gamit ang among mga nostrils sa among mga ilong, manay mo kabalag ang anong nilis nga guni. Kay gamit jud kay ni basta dapog ang imong gamiton sa pagluto sa atong cooking session for today's video. Ato sang interviewon ning atong Master Chef Cook kay makahila kuno siya samtang nagluto sa dapugan. Unsa ka hay rason? Nagila kay tungod sa kasakit anang siga sa kalayo o kanang aso. Mo na makahilak gud ka sa sipon ng gawas. O di. Nako tong problemado ka kay aduna nalingil nimo unyaw makakabayad sa imong arawan. Mo ding makahilak siya mga day kay tungod aso kay sa nga tanan. Or nihila ka mother kay walay subak ang imong nga lunlon nga ulutanon. Ay di na mao. Tuwa kari ba o aso. Sakit ka ng aso ka ng Macho. gigat kalayo. Ayaw na po maningit. Agay. Oh, giingnan ta mo. Mas daghan ang mutilaw, mas daghang laway ang masagol, mas lami gyud ang inyo nga lunlon nga ulutano. Gipanggutom na gyud ang mga anak. Hala inahan. Andam.
Ato na kuha. Sabi. Finally mga day, naluto na gyud ang ato nga ulo tanon. Nga lunlon. Perting lamia, basta ang galuto ang imong mama. Naluto na gyud mga day. Simple-simple ra nga ato nga pamahaw karon. Kay unya marilisan ko sa akong chicken nga ipa-in cash. Lami gyud ni among panihapon pero murag di na mo kakita sa among nga panihapon kay di naman ko mag-live unya. Kay manarbaho naman ko sa Dumaguete City. Mo tayada ko. Manang bullhot badar. Ato ng haonon mga day. Ang atong lunlon nga ulatanon nga kalabasa og string beans. Ato siyang ibalhin sa atong bahalon nga suludlan nga inutang sa Avon. Mao kini ang ato nga Pyrex. Sosyal ang ato nga suludlan. Pyrex. Pero ayaw ibunda kay mabuka. Atong gi-apply ang used, reused, and recycle. Kay wa man tay laing kalaha day, ato orang linuan ang atong kalaha nga gikang gilutuan ug ulutanon. Atong pamadaan sa tubig, pinaagi sa pagtak-ang sa ato ang dapugan. Inigawala sa tubig, inig-evaporate sa tubig, ato nang isunod paglunod ang subak sa atong pamahaw. Kuno sa paghigugma basta mama mo magluto, basta tagaan nimo igpalalit. Mauna kini ang atong isunod mga day, magprito ta og bulad subak sa ato ang lunlong ulutanon. Lami gyud kung ang atong mama ang magluto. Ang iyang pagluto puno sa gugma og pagmahal sa iyang pamilya. Apan salig ayaw tuo. Kay di gyud mo tuo ang imong mama ana nga ang pagluto puno sa gugma. Sulay bagod palutua unya ayaw tagay kwarta. Di ba impas mo tanan? Wala gyoy pamahaw nga mahitabo day. Sige hagsugo paluto imong mama unya wa kay hatag-hatag og kwarta. Di ba palayason ka? Manang ayaw gyud magtuo-tuoan ang atong mama muluto og na sila nga puno sa gugma. Dili gyud mao. Ayaw gyud magtuo. Kay kung dili gani ka mohatag og kwarta sa imong mama para luto pamahaw paniudto panihapon, wala gyud gugma nga mahitabo. Prangkahan ta mo. Walay gugmang mahitabo sa pagluto. Puro singka, puro kasaba, puro bagulbol. Ingnon pang mga kusog kay mga ngaon. Wala mo'y amot-amot diring dapita. Wala gyud gugma. Basta dili ka mohatag og kwarta. Ayaw magtuo-tuoan yung mga silingan nga moingon nga puno sa gugma ang pagluto sa mama. Dili na tinuod. Atong pangutan-on ang atong master chef cook. Tinuod ba ama nga ang imong pagluto puno sa gugma? Or nalipay ra ba ka nga samtang nagluto ka, wala ka tagay og kwarta, budget palit sa ato nga pamahaw. Tinuod ba ka na? Nalipay kay nay ipalit. O wala ipalalit? Patay. Nag-iingnan ta mo day nga akong mama. Dili ko na kugma-kugma ng pagluto. Mag-unsa mo ka dito. Ugwa kay kahatag nga kwarta, diretso patay diretso. Anak ka dito ka lang daw kami. Unsa ba day? Tanga ka dito ka lang daw ng dagang urutanon. Okay, walay kwarta. Wala ang kwarta. Oh, tanawa. Kaya nalang adto. Hindi ka mo bigo. Ato nang ilunod day ang ato nga bulad. Malalangsi. Pagkalami kaayo day. Na, may gali kay dili ra kasaba akong mama diri di mo taganig palalit patay. Ano, walay kaon tanan. Tabla-tabla ni. Na maglaway ra kuno ka kung wala kay kwarta nya moadto ka sa Tiangge, mangumpra ka. Na diha. Umot kay ang bulad mga day. Kung naapa mo diri day, masimhot gyud ninyo ang kahumot sa bulad. Lami gyud kay siya isubak sa ulutanon nga ginisaw. Naluto na ang atong bulad mga day. So karon ato nang haunon, gamito nato ang plato nga gikan pagod ni sa China ware, gi-import gikan sa New York City. Yun na kasusya ng atong sudanan sa ato ang bulad. O di ba? Ang gigamit nato og prito sa bulad, mao pa atong gamiton og prito sa atong presko nga isda para asgad na tanan, gibutangan pag-asin, impas tang tanan. Para mo kay gikan at freezer. Para mo absorb ko no kay gikan sa freezer. Hindi mo tinamay. Mao gud among pamilya day. Use, reuse and recycle. Ang giprituhan og bulad automatic. Mao po'y prituhan sa isda. Pero ang problema ani day kay asgad na daan ang isda nga giprito gibutangan pagdaghang asin. Mabuhi pa kami ani.
lagi. Makuyawan jud ko dahil sa among master chef cook. Grabe usa kaya mga plano sa kinabuhi para sa among pamilya. Asgad na gani ang gilutuan sa bulad, ang gipritong isda, gibudburan pagdaghan kayong asin. Good luck na lang sa among pamilya. Kamo ang buhing saksi sa among cooking session karong buntaga. Muni title sa amo ang cooking session, Dead or Alive. Kung mabuhi ka sa asin, swerte ka. Kung dili, good luck na lang sa tibuok pamilya. Buyag, buyag, buyag palayo. Labang pito, kalawod. Labang pito, kabungtod. Ganahan pa kung makabayad sa akong mga utang. Ay, naku mga day. Unya, kung anong taday, kanibang, kaning among bulad, pamadunta ng mantika ba para mo absorb. Kaso, wala man may tissue. Ibutang na lang na diya, hantod, mawala ng oil, anak niya. Bahala na lang ning kalakihan ni. Last part na ni sa atong cooking session mga day, ang pagprito sa atong isda. After this, mamahaw na tao, di ba? Sexy kay tinindugan ng atong master chef cook. Maragod siya, model sa Victoria's Secret. Dili di ay, model sa bulad. Ay, naka mga day. Plano, kusay ang bisikleta. Kung sa imong plano, mother? Ulit ang bisikleta kay Watok yan, may sakyan. Kabalo pa rin ka mo drive. Bilat. Pagkadakuha sa bilat mga day. O sara ko niya pangandoy sa kinabuhi nga makapalit sa bisikleta kay para pag adto niya sa Changi, magbike na lang siya. Tagpila man ang bisikleta, mother? Pila? 10,000 kapin. 3,000? Na ba di bisikleta ang 3,000? Basta makakwarta ning bayot kay nangandoy makuday siyang naa siya bisikleta. Karon ba po siya nagtug-an-tugan. Palitan ako ning bisikleta pero tukdog ako unahog palit. Sunod ligid, sunod interior. Dahil akong ilast ang kaha. Ay, nako mga day. Pero dili ko katuo ang bisikleta tag 3,000. Ako na, 3,000 ba ito kanya o 10,000? May mahal man ko ng bisikleta. Asa man tawag ka bisikleta ng 3,000? Si mong sakyan, anak, puro ligid. Mga una ta mga day, sa ato ang pamahaw karong buntaga, lunlong, ulotanon, kalabasa ang string beans with piniritong isda and piniritong bulad. Mga una ta mga day. May suka ba? Kalami ko sa ulutan. Wala nang yung isabaw. Ay, no. So, na ako bisikleta, ang iayos, 700 yung bayad na. So, gamit bunga, lago. Ay, kung matukuan, balik ko kumuntika.